Maayong adlaw mga higala. Kumusta? Atong tun-an karon ang usa ka importante kaayo nga pangutana. Diin man gikan ang Biblia. Ang Biblia maoy gipadayag sa Ginoo ngadto sa mga tawo. Kini naglangkob sa 66 ka basahon nga giusa ngadto sa usa ka basahon lamang. Sa 66 ka basahon, 22 niana mga kasaysayan, 21 mga tagna o 21 usab ang mga sulat ug ang duha mga balak. Bisan tuod ang Biblia gisulat sa 36 ka nagkalain-laing mga magsusulat, ang uban kanila mga hari, mag-uuma, general, mangingisda, maniningil sa buhis, mananambal, ug mga pari nga gikan sa katawhan sa Israel. Aduna usab kanila nga mga dato ug mga pobre. Ug dili lang kana, gisulat pa gyud kini sulod sa mga 1,600 ka tuig. Karon hunahunaan ninyo ni pag-ayo. Kung daghan kaayo ang magsusulat ug lain-lain pa gyud ang panahon, unsa kaha ang atong ma-expect ani? Kasagaran, magkalailahi unta ang mensahe nila. Apan sa Biblia, dili ingon ana ang nahitabo. Nagpabilin gihapon nga kini usa ka basahon. Tungod kay ang Dios mao ang matuod nga nagsulat niini. Karon mao ni ang pangutana. Kinsa man ang nagahatag sa mga tagna sa Biblia? Ang tubag niya nga pangutana makita nato sa ikaduhang Pedro 1:21. Nagaingon kini kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubot-on sa tawo. Hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Busa, bisan mga tao ang nagsulti o nagsulat sa Biblia, ang balaang Espiritu sa Dios mao gihapon ang naggiya kanila. Basaha pod ang unang Pedro 1:10 ngadto sa 11. Kay didto imong makita nga ang Espiritu ni Kristo mao ang naghatag kanila sa mensahe. Ang Espiritu ni Kristo maoy nagpadasig sa mga manlalagna aron mapakita nga ang tibuok kasulatan mao gyud ang Kristohanon nga balasahon. Pangutana, unsa may pasabot niini? Nagpasabot kini nga ang mga manlalagna sa unang panahon gigiyahan sila sa Espiritu ni Kristo. Unsang gidaghanon sa balasahon ang gidasig sa Dios? Ang Biblia naghatag og klarong tubag niini diha sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Nagpasabot kini nga dili lang pipila ka bahin sa Biblia, kundili ang tanan nga naa sulod sa Biblia maoy gidasig sa Dios. Kinsa man ang nagapadayag sa umalabot ngadto sa mga manalagna pinaagi sa tuga sa Espiritu Santo. Mao kini ang nasulat sa Biblia. Sa pagkamatuod ang Ginoong Jehova dili magbuhat sa bisan unsa, gawas kung ang iyang tinago ipadayag niya sa iyang mga alagad, ang mga manalagna. Sumala niini nga bersikulo, ang Ginoong Jehova mao gyud ang nagapadayag sa iyang mga tinago ngadto sa iyang mga manalagna. Busa klaro kaayo nga ang Dios mismo mao gyud nagapadayag sa umalabot pinaagi sa iyang espiritu ngadto sa iyang mga alagad nga mga propeta. Makaila ba ang mga manalagna nga ang ilang mga mensahe gikan gyud sa Dios? Una-una og tubaga sa imong kaugalingon. Kay kung pinasikad sa Biblia, nakahibalo gyud ang mga propeta nga ang ilang mensahe gikan gyud sa Ginoo. Pananglitan, si David miingon, ang espiritu ni Jehova namulong pinaagi kanako ug ang iyang pulong diha sa ibabaw sa akong dila. Tanawa, klaro kaayo nga ang iyang gisulti dili lang gikan sa iyang kaugalingon, kundi gikan gyud mismo sa Dios. Sunod, si Jeremias nakadawat sa pulong sa Dios. Ang Dios nagingon, ani karon ako nagbutang sa akong mga pulong diha sa imong baba. Basaha ang Jeremias 1:4 ngadto sa 9. Og pamalandunga kung giunsa paghatag sa Dios ang gahom sa pulong pinaagi sa iyang mga manalagna. Ang Dios usab miingon ni Ezekiel,
ug ikaw magasulti kanila sa akong mga pulong. Klaro kaayo nga gikan gyud sa Dios ang mga pulong nga gisulti ni propeta Ezekiel. Ug sa diha nga si Zacarias, ang amahan ni Juan Bautista, napuno sa Espiritu Santo, miingon siya nga ang Dios misulti pinaagi sa iyang mga propeta sukad pa gyud sa karaang panahon. Makita nato dinhi nga nagpadayon gyud ang mensahe sa Dios gikan sa karaan hangtod sa bag-ong panahon. Busa klaro kaayo nga ang mga mensahe sa mga manalagna dili lang ilang kaugalingong ideya, kundili gikan gyud kini sa Ginoong Jehova pinaagi sa Espiritu Santo. Sa unsang paagiha nga si Juan nagaingon nga ang basahon sa pinadayag gihatag. Si Juan nagingon, ang pinadayag ni Hesukristo nga gihatag kaniya sa Dios aron igapadayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga kinahanglan magakahitabo sa dili madugay. Ug kini gipahibalo ni Hesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan, nga nagmatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Dios ug sa gipanghimatud-an ni Hesukristo. Sumala sa teksto, ang tinubdan sa mensahe mao ang Dios mismo. Pinaagi ni Kristo. Kini nagpamatuod nga ang Dios mao ang tuburan sa tanan nga kamatuoran. Si Kristo nakadawat sa kamatuoran gikan sa Amahan. Unya si Kristo naghatag niini nga mensahe ngadto sa iyang pinili nga manulunda. Ug ang manulunda misangkap sa mensahe ngadto sa mga manalagna. Ug ang mga manalagna dayon nagpaambit niini sa katawhan pinaagi sa sulti o sa sulat. O usahay pinaagi sa duha ka paagi. Pwede ba nato hunahunahon karon? Giunsa nato pagdawat ang mensahe sa Dios sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Mga higala, tin-aw ug tataw kaayo nga sa daghan ug nagkalain-laing mga paagi, ang Dios misulti gyud kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Ang Biblia di ay maoy balasahon sa Dios ug tungod kay kini iyang pulong mutindog yun ni sa kahangturan. Basaha lang ang Isaias 40 versikulo 8 halang sa dugang nga pagtuon. Hunahunaan ninyo ni karon. Giunsa man nato paghatag o gibug-aton ang pulong sa Dios ngadhi sa atong kinabuhi. Hinumduman nato ang gibuhat ni Job. Siya miingon, ako wala mosibog gikan sa sugo sa iyang mga ngabil. Gipakamahal ko ang mga pulong sa iyang baba labi kay sa kalan-on nga gikinahanglan. Maayo alang kanato nga ihatag ang parehas nga pagtagad ug pagpalangga sa pulong sa Dios sama sa gibuhat ni Job. Kay kini mao ang giya sa tinuod ug malinawon nga kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Padayon ta sa paghatag og pagtagad ug pagtahod sa pulong sa Ginoo. Kay kini maghatag kanato og kusog, maghatag ni og kahayag, maghatag ni og tinuod nga kalinaw sa atong mga kinabuhi matag adlaw.